Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw o Ginoo. Human sila makakaon, miingon si Jesus kang Simon Pedro. Simon, anak ni Juan, gihigugma mo ba ako labaw sa imong paghigugma sa uban? Siya mitubag, oo Ginoo, nasayod ka, nga gihigugma ko ikaw. Si Jesus miingon kaniya, atimana ang akong mga nating karnero. Unya, miingon na usab si Jesus kaniya, Simon, anak ni Juan, gihigugma mo ba ako? Si Simon mitubag pag-usab, oo Ginoo, nasayod ka, nga gihigugma ko ikaw. Si Jesus miingon kaniya, atimana ang akong mga karnero. Unya sa ikatulong higayon si Jesus miingon, Simon anak ni Juan, gihigugma mo ba ako? Si Pedro nasubo tungod kay gipangutana man siya ni Jesus sa makatulo kon siya gihigugma ba niya, og si Pedro miingon kaniya, Ginoo, nasayod ka sa tanan, nasayod ka nga gihigugma ko ikaw. Si Jesus miingon kaniya, atimana ang akong mga karnero. Sultihan ko ikaw, sa batanon ka pa, ikaw ra ang nagbakos sa imong kaugalingon, og nakaadto ka sa bisan diin nga gusto mong adtuan. Apan, inig katigulang na nimo, idupa mo ang imong mga kamot, ug lain na ang magbakos kanimo, ug dadon ka sa dapit nga dili mo gustong adtuan. Sa pagsulti niya niini, gipasabot ni Jesus kung unsang paagiha si Pedro mamatay aron paghimaya sa Dios. Unya miingon si Jesus kaniya, sunod kanako. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Matod pastubag nato sa Salmo, ang Ginoo nagbutang sa iyang trono dito sa langit. So wa gyud trono dinhi sa kalibutan nga gibutang ang Ginoo. Unsa may iyang gibutang dinhi sa kalibutan? Ang pagkasulugoon. Ngilingay mong tupad ing na unsay imong ganahan, trono o sugo. Tingnan ko no. Mga asawa, unsa may inyong ganahan kanang ikay sigig sugo sa imong bana nga mura kag nakatungtong og trono, o ikaw mo sige hagsugo sa imong bana, ana, and vice versa, mga bana. Kamong mga ginikanan unsa man naghimo og trono diha sa inyong balay nga kamo gyud magsigig mando, mura kag nakatungtong og trono, or magsige mog alagad sa inyong mga anak. Kami sang mga pari, kumusta man? Naghimo na mig trono dinhi sa kalibutan o nagsige mig alagad sa katawhan? Ang ato karong mga government leaders, labi na ang bag-ong na elected, kumusta man? Naghimo na silang ilang mga trono o siging alagad? Musugod na gitaghimog trono dinhi sa kalibutan, anha gyud mahugno ang atong kinabuhi, kay mag-away naman ta, mag-ilog na, magtigi na ang kusog. Mao na diri sa atong unang pagbasa, ang dunay mga trono nagkalalis-lalis, di na sila kamaong mo desisyon nya. Si Pablo nga iyan ang gikuha ang iyang trono, relax ra siya, ug asa siya dadon, asa siya husayon nga trono, asugot ra sad siya.
Unang gidasya, giplanuhan siyang dadto sa Roma. Diri sa atong ebanghelyo, si Jesus nangutana ni Pedro, katulo, pamilyar man kay ni nato. Sigihan siyang pangutana, gihigugma mo ba ako? Niya pag-ingona ni Pedro sa ikatulo nga nasayod ka sa tanan, Lord, nasayod ka nga gihigugma ko ikaw. Ningon dayon si Jesus, atimana. Amo gini yang tubag kanunay, atimana ang akong mga karnero. Pasabot, ayaw paghimog trono, paghimo og sana commitment, isip sulugoon, hangtod Dios kamatayon. Ug mao ni ang gikinahanglan nato karong panahona. Kamong mga parishioners nako online o territorial, unsa man mo, magpasugo ba mo nako o dili? Nyag magpasugo gani mo, hala, padayon mo palit og slot. Bahala, nagwa na tay slot karong gibaligya, padayon nagpalit. Og mas nindot inyong padayonon kadtong CTO kay sa tinud-anay napatay mga balay nga himuonon, wap atay budget kay na short na ta. Mao na lang ni atong slot nga ipadayog baligya ang CTO kay di ta maghimog trono, manghimo tagbalay sa mga kabos. Ana no? Mga kuan pa ni kabuk balay nang apply na to, mga 300 ang atong nabuhat, mga 135. Ya, atong niya karong tuiga unta 61 atong buhaton, mga pila pa may atong nabuhat, mga 45. So napay mga 16 or more or less 16 kabalay nga wapan nato mabalik og buhat. So kini dili na ni trono, pangalagad na ni siya. Og mao ni ang atong kanunay nga paningkamutan. Og iampo sab nato ang atong mga leader sa simbahan o sa gobyerno nga mahimo sad silang mga alagad, dili mga hari nga maghimo sa ilang mga trono dinhi sa kalibutan.